2 Timoteo 3. Ang tara sa mga tao sa kaulahiang mga adlaw. Apan sabta kini nga unya sa kaulihang mga adlaw na nagpangabot ang mga panahon nga malisod. Dini nagsugod sa 2. Kay ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon kanam nga mga hinapi tigpagawal hambugiro, tampalasan, masukilon sa mga ginikanan, walay ikabalos dili Diyos nun na walay pagbati sa paghigugma dili mulukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo.